Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang pista sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa Ginoo, the Transfiguration of the Lord. Kini naghatag nato og dakong kadasig nga ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, dunay mga pag-antos, dunay kamatayon, apan inig humani ini adunay pagkamahimayaong pagkausab sa atong pagkatao. Niinisang Domingo unang Domingo sa Agosto, gisaulog ang St. John Mary Vianney Sunday. Ang Domingo sa patron namo nga mga pari, si St. John Maria Vianney. Usa ni siya kabuutan kaayo nga pari nga nakapasantos sa iyang mga parishioners o nakasantos usab sa simbahan. So atong iampo ming mga pari, labi na mga parish priests o mga secular priests nga unta maliwat mi ni St. John Mary Vianney sa among pagpangalagad ninyo nga among mga katawhan nga giatiman. Atong iampo usab ang mga leaders sa tibuok kalibutan nga mag-atiman unta sa ilang mga ginsakpan sa Diosnon nga paagi ug mahunong na unta kini mga kagubot labi na ning gubat tali sa Russia ug sa Ukraine. Nya ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig atiman nato dinhi pinaagis ilang pagsigig palit sa ato mga slots hatagan unta sa kalinaw, kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, imong gilig-on ang among pagtuo, pinaagi sa pagmatuod sa mga propeta, diha sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak, ug pinaagi niini imo usab nga gipasabot daan sa katingalahang paagi ang among hingpit nga pagkasinagop nga mga anak. Itugot kanamong imong mga alagad nga nagpatalinghog sa tingog sa imong pinalanggang anak, nga mahimo kaming angayan, nga mahimong mga manununod sa kinabuhing dayon uban kaniya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ug sa pagyahat ni Daniel, may gibutang nga trono ug milingkod niini ang walay katapusan. Ingon sa niyebe ang kaputi sa iyang bisti, ug sama ang iyang buhok kaputi sa dilana nga puti kaayo. Ang iyang trono kalayo nga nagdilaab, may ligid kini nga kalay. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan. Libo kalibo nag-alagad kaniya, ug nagbarog sa atubangan niya. Andam ang hukmanan sa paghukom, ug giablihan ang mga basahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong panan-awon, ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit, ang daw usa ka tawo, ug miduol siya sa walay katapusan, ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom, ug ang himaya, ug ang gingharian, aron alagaran siya sa tanang katawhan. Kay walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo hari, pasadya ang yuta, palipaya ang daghang mga pulo. Ang mga panganod o kangit-ngitanan nagalibot kaniya. Ang katarong ug hukom mao ang gibarugan sa iyang trono. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang mga bukid milanay, ingog talo at tubangan sa Ginoo. At tubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang katawhan nakakita
sa iyang himaya. Tungod kay ikaw, O Ginoo, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Gibayaw labaw kaayo sa tanang mga Diyos. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Kay wala namo ipasikad sa tinumotomong mga sugilanon ang among pagsangyaw kaninyo may tungod sa kamhanang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Didto gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga Amahan ug may tingog gikan sa kaytas-an nga nag-ingon, kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimutan. Kami mismo nakabati sa maong tingog gikan sa langit. Samtang kami uban kaniya didto sa balaan nga bukid. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo, kay kini sama man sa suga nga bubanagbanag ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag sa kabugason mudanag sa inyong mga kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw gidala ni Hesus si Pedro ug ang magsuod nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw ug naputi ang iyang biste sama sa kahayag. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Hesus. Si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag
usa alang kanimo ug usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod mitabon kanila ug unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinun-an sa tingog nangahadlok sila pag-ayo ug tungod niini nang hapa sila. May duol si Jesus o gihikap sila. Tindog kamo o ayaw kahadlok, miingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus. Ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining pananaon nga inyong nakita hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang usas atong mga pangandoy isip mga tao sukad na kamatngon tagbuot, ganahan kita nga monindot ang atong kinabuhi. Sugod sa atong naong, sa atong isulob, sa atong balay, sa atong mga sakyanan, sa atong mga achievements in life. Kinsa man ninyo dinhi ang nangandoy nga mubati ang imong kinabuhi, tasang kamot. Wa gyud. Kay normal gina nato. Muna si Jesus iya sang gipakita nga pangandoy sa diay sa Ginoo nga mag-anam gyud kanindot ang atong kinabuhi hangtod gyud nga mahimo gyung mahimayaon. Kana bang glorious. Sige, lingiay mong tupad. Ingna tan-aw nimo sa kong naong nindot. Sige. May sad na ba ma-check nimo kung mailhan man na og nindot imong naong kay mo comment man na imong sili imong tupad ba? Oh, nindot kay kag naong karon. Basig magtuo ta nga kanang naang mga pangiski sa kilay, pamintal diha, pamutang aris naong, paputi anang naong, kaning buhok pakuluran, kanang nagilak-gilak nimong mga alahas nga mga mahalon, usahay sad pansi. Nya usahay ang kanang imong gipangsulob, kanang sakyanan nga imong gisakyan nga mga high-end, kanang mga balay nimo nga mga mansion kayo, basig nagtuo ka nga maunay makapanindot nimo. Dili oy, daghan kay gasakay ana, nakapanag-iya ana, gisaway lang gyapon. Dili gani kanang imong naong guwapa ka, guwapo ka, nagtuo ka maunay makapa-attract sa tao nganha nimo. Dili gyud. Daghan kay mga guwapo, daghan kay mga guwapa gipamiyaan sa bana, gipamuwagan sa asawa. Oh. Unsa may makapanindot gyud nato, gipakita ni Kristo sa iyang kinabuhi. Una, ang pag-antos. Kinig yung pag-antos para sa atong isig katao, mao ginay makapanindot sa atong kinabuhi. Tanawa sila si San Roque, sila si St. Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta. Ana, nya usas mga pag-antos nato, kinig yung pag-alagad sa mga nanginahanglan. Sige, lingi ay mong tupad. Na pila na kabuk imong gialagaran karong simanaha. Nya unsa may makapabati sa tong naong. Unsa may makapabati ang paglikay sa pag-antos. Kanang tao nga maglikay-likay sa pag-antos, mulikay gyud bati kay nagnaong. Kana bitang mga anak nga mulikay gyud pag-antos anang paghugas plato, pagpanglaba, panglimpyo, bati kay na sila naong para sa ilang ginikanan.
Pero kana mga bata nga moantos gyud pagtabang sa ginikanan, manglimpyo, manglaba, sana diha, mag-gardening, uban pa bisag unsa isugo ba naa gyud mag-study gyud sa lessons. Pastilan ang naong anak nila attractive kaayos ginikanan, no? Hindi man mo motoo. Ana magunago. Kana sa mga ginikanan nga magsigig yaw-yaw, sigig yaw-yaw, sig pangasaba, buntag pang sayo, inigmata pa lang kasaba na, siging panaway anang iyang anak, sana siging pamuyboy, nga gadagko lang na inyong mga kaon, nga na ba? Nya, siging mahay, sus, nagmahay kung ipakatao ta mo mga buanga mo may pagikumot ta mo atong gagmay pa mo, diri pa mo sa kong tiyan, may pagikumot ta mo, ana ba? Oy, bati kay na silag naong para sa mga anak. Oh. Kamong nay anak, pangutan ako nun yung anak, tanaw ni mo sa kong naong dong, day, guwapo, guwapa, ina ka lang. Kanang mga bana o mga asawa nga magsigig alagaray, dili magsuguay, di gina magkabuwag. Pero kanang mga yaw-yawan kaayo, mga demanding kaayo, tag-as kay mga standards, dali kay na magkabuwag. Bisag gwapa pa kang asawaha ka, luod kay kagnaong, mas gwapa pa tong maid, kay ang maid magsige ra jud ingon, unsa pa sir, unsa pa sir. Initra sir. Ang kape ba? Wala na. Ang asawa, moingon ang bana, day, kutawil ko kape, unsa pungkol ka, di ka mukutaw ganito. Ita pa'y hasol-hasol, kita kang busy kay ko diri, ako pa'y mong pakutaw-kutaw. Ikaw siglang kagpanugo dia, senyorito, biya ni mo. Mana mga asawa, ang bana, may nga piste sa ning animal. Di man kita kapamaray, kaning buang-buang. Ang kanto na yung maid, inignaog pa lang, sir, coffee. Kung sa imo, butang gatas, o daway gatas, unsang gatas sa imo, sir? Ingon sa dang bana, ikaw. Awa mo kachi. Munindot lagi ng naong, magani asawa nga ni complain ako, gwapa kay ning asawa ha, kay kuan man gid may kanang kaila man gid may sukat gagmay pa ba, batanon pa. Gwapa gyud kay ni siya. Murag kana atong tawgon nga beauty pang artista. Kana bang pwede ibutang sa screen ba? Na may mga mga naong nga ibutang nimo sa screen pareha ning ako, ma-horror man ni usahay. Pero kana gyud mga musidlak bitaw kita nimo screen. Nahibong ko pagkapari na ko, perti niyang sukua, siyang bana, iya kong gibalitang sa sundan kay nakapangabit sa bati kay gnaong. Ingon siya, okay lang itong nangabit o mas arang-arang pa na kong naong, perti bati ang naong, nangabit. Insulto kay nako, dili lang insulto kay nangabit, nagipuli pag nako, kana pag yung batig naong. Ako din siyang giingnan, kanang imong naong tungod sa imong pagkanimanding, sa imo palang sinultihan karon, ug ako pa'y nabana ni mo biyaan, giti ka. Kay kuan kay ka, reklamador kay kastanan, imo i-compare sa imong kaugalingon, ana. Nya unsaon man nga kadtong imong giingon nga batig naong raman ato muragwa kapasar sa imong standard, pero ang kasing-kasing ato gagilak-gilak man sa pagkamahigugmaon o pagkamaalagaron. Na dito gid imong asawa, ikaw sige kag yaw-yaw, kanang imong naong mo bati gina. Siya daghan ra bang nanguyab nako pa din. Ako baos kay kuan sugtong gini nako. Sige sugta. Di ba igo ra sad ka nang pahimuslan, human luod na sad kag naong. Ana. Kay ko na bilingi ako na imong tupad. Pangutan-a siya ing natanaw nimo sa kong naong attractive. Ing nako no. Sige na. Imong tupad ba? Kanang nahadlok mulingi mga buangon na. Siguro na sila nga di gid sila attractive. Nya unsa man na kana gyong muantos, mualagad sa iyang isig katao. Mo na nga si Kristo iyang gi-assured ang iyang mga apostoles, ay mo kabalaka sa pagsunod sa akong mga pulong. Kay matud pa diri sa amahan gikahimutan ko ni siya, pamatian ninyo siya, sundan ninyo siya. Kay ngano man ang pulong sa Ginoo
kanunay mutudlo nato unsay makapanindot sa atong kinabuhi. Why pulong sa Ginoo nga dili makapanindot sa kinabuhi? Kanalang mingon siya, pasaylua ang imong isigkataw, kapituan, kapito, pagkanindota na. Kanang moingon si Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad, pagkanindota gid anang sugua. No? Kung kamo mo trabaho, ayaw mo pangayog sweldo, dawat lang mo bisag unsay ihatag ninyo, pagkanindota, way mag-strike, way magsigig libak, tanan. No? Hawa mo nindot yan, kanindot, nindot kayo. Ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos, pagkanindota na, hurot gyud kahalin atong slots, ibaligya ra na inyong balay, nya ipalit og slot, hurot dayon labi nag inyong ipalit og 4-slot challenge. Karon ra ba katapusan ro nato nga 4-slot challenge. St. John Mary Vianney Sunday karon, para ro namong mga parish priest, kay amo maning patron sa mga parish priest si St. John Mary Vianney. Nalipay ba mo nga upat na ko katuig dinhi isip inyong parish priest? Nalipay? Ipakita ang inyong kalipay. Palit mo og 4 slots kamong wap akapalit, no? Salamat kay inyo kong gilipay kay ang atong halin sa atong SBF DAG, sa atong slots, mas dako na kaysa nahibilin. As of yesterday, ang atong SBF DAG nahalina na og 39,301 ka slots. Pakpak. Ang nahibilin, 36,699 na lang ka slots. Gamay na lang. Nya ang atong 4-slot challenge, 1,000 raman tatoy akong gihangyo. Karon, as of yesterday, niabot na og 1,571 ka slots. Pakpak. So last day karon sa atong 4-slot challenge, pero onya patingalin is mga Huibis or Bernes nato i-final kay sigihan pa man natog dawat ang mo hatag labinas mga online parishioners. So pamalit pa mo. Pero di na to ma-announce, di na ta mo kuan ani mangimbitar sugod karon si Manaha human ani. Unya ang ato sang kumbinto nahuman na ang pagbuhos sa roof deck. Naghimo na lang mga pedestals dito. Practically, nahuman na ang atong structural. Gusto mo mo tanaw? Sige, atong tanawon ka diyon. Salamat kayo. Kapakpakan.
Kadtong gipanghimo nga gisaka ngadto sa babaw nga mga bag-o na sang mga kuan, columns, kuan to siya para na to sa mga pedestals na to para sa tungtungan sa atong bag-ong tangkis tubig niya ang kato sang atong image ni San Vicente Ferrer nga ibutang dito sa ibabaw. So practically humana ang atong structural magpadayo na taghimo sa atong mga architectural. Salamat yung kayo ani. So suporta gitag maayo kining inyong gipangbuhat makapatransfigure, makapanindot ni sa ato dinhing kanini ang sitwasyon niya. Suportahi sad kanunay ang atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod kay para sad ni sa atong charitable fund para sa atong Paris Caritas. As od atong Hunyo, month of June, ang atong nadawat nga monetization gikan sa YouTube para aning atong account nga Padresiano Ubod nakadawat ta og 134,000 pesos. Pakpakan na to ang tanan nga mga viewers. Kinsa ninyo dinhi ang magsigig yung view kada adlaw sa atong YouTube channel? Tasang kamot. Ala ka jutay. Kamon tanan pag view san mo dihay sige lang mo tan-aw ng porn kana sang atong kuan kana sang atong view sige lang mo anang online sabong tan-aw na lang sad mo anang atong mga kuan view makat-on pa mo maka-share pagyod. Salamat kayo ana. Unya ako sang panapos aning atong homily nga kining unang pagbasa nga naghisgot sa harianon nga kahimtang sa Ginoo gasigig hisgot og kalayo ba matod pa diri na ako noy sa to kana ganing trono nga kalayo nagdilaab ligid nga kalayo naasay suba nga kalayo kining kayo mao gini ang mo purification. Kanang taong manggihatagon o maalagaron ang kasing-kasing sa dana ma-purify. Pero inig-purify na anang kasakit. Sakit man ang kalayo, mo purify na siya tungod kay tangtangon niya ang mga bati nato. Nya sakit man na siya inigtangtang, tuguti lang ang mga kasakit. Mao na ang pag-antos, mo purify na nato, gitawag nag-fiery furnace. Mao na siya ang representative sa kalayo sa atong kinabuhi kanang kasakit aron maliwat tas Ginoo. Mo na si Kristo gigamit gid niya ang kasakit. Si Saint John Mary Vianney daghan kay kasakit, si San Roque daghan kay kasakit. Practically tanang mga santos daghan kay giagi ang kasakit. Pero inighuman sa kasakit mulgawas dayon ang mahimayaon nga kalipay o panagway. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon mangita na tagkasakit. Sige, ing na. Ing na dayon. Ona, nyagnagan nimo yung mga silingan or imong nailhan nga naghilak tungod sa kasakit, ing na congratulations, mo transfigure na ka. Munindot na imong naong labi nang nangahibat diri ang naong og hilak. Wala ka. Nindot kay kag naong nga nainighuman, hilak lang. Kana din agi na mudaghan ang ma-stress, din madaghan ang maghikog kay nakasabot naman ta nga ang kasakit di ay pulos di ni magdaan nato sa mahimayaon nga kinabuhi. Manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo,
sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, sa dihang nausab ang bayhon ni Hesus, gipadayag sa Amahan ang iyang himaya diha sa iyang anak. Kita isip mga sinagop nga mga anak, malaumon kitang moingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang himaya ni Kristo modan-ag pinaagi sa simbahan, samtang matinud-anon kitang namati kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang hinigugmang anak, mangulo sa kanasuran, subay sa mga dalan sa kalinaw ug hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga motubo kita diha sa grasya, aron ang uban makakita sa kahayag ni Jesus dinhi sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang katawhan nga nanag-antos, makalantaw sa ilang kaugmaon diha sa manunubos, kansang bayhon na usab, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paghiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors o donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay, mabag-o ngadto sa kasamahan sa may mayaong lawas ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga na kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa ato kapuslanan o sa tibok niya santos kasimbahan. Ginoo, santusa ang mga gasa nga gihalad niining mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak. Hinlui kami sa buling sa among mga sala,
pinaagi sa kasilaw sa iyang kahayag, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay gipadayag niya ang iyang himaya at tubangan sa piniling mga saksi o gipuno niya sa kasanag ang nga walay sama kadtong dagway nga kaugalingon sa lawas nga sama sa amo. Sa ingon gikuha niya ang iskandalo sa krus gikan sa kasing-kasing sa mga tinun-an o gipadayag niya nga pagahimuon usab dinhi sa lawas sa tibuok simbahan kadtong katingalahang himaya diha sa iyang ulo ug busa uban sa kagahuman sa langit dinhi sa yuta sa walay hunong nagapasidungog kami kanimo ug nganha sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Peace. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, ang langit nong kalanon nga among gikalawat, mag-usab unta kanamo nganha sa dagway ni Kristo sa mahimayaong pagkausab sa panagway niya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang transfiguration, ang pagkanindot sa atong kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung magsige gitag alagad, magsige tag antos para sa atong isig katao. So salamat sa ni alagad karon ang atong mga pimag, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, love offering assistants, ang atong mga lectors, salmista, ang atong mga sacristans, ang atong IT, ang atong mga kaning parish personnel nga maoy naglimpyos tong simbahan, ang nagdecorate sad niini, ang atong kaning choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang ato sad nga mga mihimo karon sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Jose Ulysses and Mrs. Estela Arante and family. Ato silang hatagag masipang pakpak pasalamat. Nya mao na tuno ang atong update sa atong SBF DAG, ang atong halin niabot nag 39,301 slots, ana apay 36,699 slots nga available sa tag 500 pesos per slot. Unya ang atong 4-slot challenge hangtod pa ni karong adlaw kay mao maroy akong ikaupat nga tuig isip inyong parish priest dinhi. Nya ang ato sang nadawat nga 4-slot challenge as of yesterday niabot na sad og 1,571 ka 4-slot challenge. So masipang pakpak sa tanan nga ni-appeal niini. Ayaw mo kalimot sa pagpadayon sa pagsuporta sa atong YouTube channel, ang Padre Siano Ubod, kay gawas nga makat-on mo sa pagsigig view sa tibuok natong misa, makahatag sad mo og contribution kay mo share man ang YouTube nato sa monetization. As of June or for the month of June, nakadawat gikan sa YouTube og share nga 134,000 pesos. Pakpakan na to ang Ginoo. Salamat sad kaayo sa YouTube platform. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.